Maayong adlaw sa tanan kung mga igsuon sa tanang kasimbahanan, madungog sa akong mga wali karon tungod sa atong Ginoong Hesukristo, kung kinsa siya o unsa siya, ingon man atong pagsimba kaniya. Bisan sa man sa kalisod, sa pandemya karon, ining nahitabo sa tibuok kalibutan, dili lang sa Pilipinas, kung dili apektahan gayud ang tanan. Pero wala tay hunong sa pag-alagad pagsimba sa Ginoo, kung padayon ang pagdaig sa Ginoo, isang taman sa mga panghitabo, pagsulay aniabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, atong duko atong mga ulo, sugdan nato sa pag-ampo. Among dalaygon og langit nun nga mahal nagapadayon na sa kami sa pagtugyan kanimo sa among panimbahon, sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, sa among pagpaalagad sa kanimo, pagpasalamat sa mga butang nga imong gihimo kanamo, mga pagsulay nga niabot sa among kinabuhi. Amo kang giday Ginoo sa tanan, kay ikaw mo among buhing Dios nga gisimba, ikaw mo among gialagaran, walay imposible sa kanimo Ginoo. Among gitugyan kanimo karon ang panahon sa among pagsimba, among giampo ang tanan among mga igsuon, among giampo ang tanan nga makadungog makakita niini nga among mensahe, nga sila amahan imong hikapon, imo silang tandugon ang ilang kasing-kasing, nga sila makaila diha kanimo, imong mga anak nga ikaw ilang Dios o buhi nga manluluwas sa ilang kinabuhi. Tabangi kami Ginoo nga sila amo paabot ni ining mensahe, ingon man tanan makadungog, makabati, makakita ni ining mensahe karon. Kining tanan among giampo pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Amen. Kung naa ang inyong mga Biblia atong ablihan diha sa Panultihon kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 16. Proverbs o Panultihon sa kapitulo 13 bersikulo 13 ngadto sa 16. Kung nakita na hangyo nako ang tanan sa pagtindog agi sa pagtahod sa pulong sa Ginoo ug palihog ug sunod ug basa. Bulahan ang tawo nga may kaalam ug panabot. Mas daghan pa ang makuha gikan niini kaysa plata ug labaw pa kining bili kaysa bulawan. Bilihon pa ang kaalam kay ang sa mga alahas ug wala gayoy labaw pa niini. Ang kaalam naghatag kanimo taas nga kinabuhi ug maghatag usab kanimo dungog ug bahandi. Ang kaalam makahimo usab sa imong kinabuhi nga anindot ug maoy magtultol kanimo ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang kaalam muhatag og kinabuhi ngadto kanila nga nagpabilin diha kaniya. Ang Ginoo magapanalangin kanato sa pagbasa siyang pulong ato karong ipadayon ang pagtuo sa pulong sa Ginoo dinhi sa panultihon nga ang kaalam kinahanglanon gayud sa tao. So kitang tanan naataron sa mga pagsulay, naatas kahadlok, naata sa mga kabalaka. So ang akong mensahe nga ipaabot ninyo diha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay kung asa ka makaron nga ang kaalam importante kaayo diha sa usa ka tawo. So ang wisdom o ang kaalam importante kaayo sa usa ka tawo. Ang kaalam dili lang sa pag-eskwela nga aron ta maalamon, kung dili maalamon ta diha sa atong Ginoo. So una, kinahanglan ta nga mo eskwela, kinahanglan ta nga mo adto og eskwelahan para makamao ta sa mga basic nga mga pagtulunan. Kinahanglan ta mo tubo sa atong mga kaibaw. Sama sa usa ka bata. Kung example, nga kung ang bata magkat-on na ganig sulti, malipay ta. Ang makakaton na siya sulti, mama o papa.
Diba? Nindot kayo. So sana siya kaalam, wisdom nga gihatag kanakong matag usa. Sugod sa atong pagkabata, kita nagkat-on kita maging alamon. So una, pagkat-on sa atong pagsulti. Kaduha, pagkat-on og lakaw. Ikatulo, pagkat-on sa mga buhaton diha sa atong panimalay. Ikaapat, kung hamtong na ka, pagkat-on sa imong pagkinabuhi, sumala sa kabubuton sa Ginoo. So unsaon man na? Ingon din si Santiago, Kapitulo 1, versikulo 5, James chapter 1 verse 5, Santiago Kapitulo 1 versikulo 5, nag-ingon si Santiago, siya nagsulat ni ini, akong basahon, apan kung diha kaninyo may man nakulangan o kaalam, pangayua siya sa Dios ug dili gayud siya mapakyas, kay ang Dios mahinatagon ug maluluy-on man sa tanan. Ang buti pasabot nini mga igsuon nga kung naay tawo nakulangan sa kaalam, papangayoon siya ngadto sa atong Ginoo. Nag-ingon si Santiago, kinsa katong taong nakulangan, papangayua siya ngadto sa Dios. Ngano man? Ngano adto man sa Ginoo? Kay ang Ginoo mo'y tinubdan sa tanan. Siya mo'y naghatag og kaalam. Siya mo'y naghatag kanatog mga anang giya. So kita mga Kristohanon, unsa may kinahanglan natong buhaton. So malapas giingon ni San Pedro, kinahanglan mo tubo ang atong kahibaw des Ginoo. Tanawa des inyong Biblia des Kapitulo 3 sa kaduhang Pedro, nag-ingon na kinahanglan mo tubo ang atong kahibaw des atong Ginoo. Nood ba kini? Sulti din ni Pedro. Tawa des inyong Biblia. Padayon hinuon kamo sa pagtuo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amin. Nganong kinahanglan man kita motubo atong kahibaw diha sa atong Ginoo. Una nga motubo ang imong kahibaw diha sa Ginoo, kinahanglan nga imong dawaton si Ginoong Hesus na imong manluluwas sa imong kinabuhi. Kay kung dili nimo siya dawaton nga imong manluluwas sa imong kinabuhi, dili ka motubo sa imong kahibaw nga to kaniya. Kinahanglan mo tuo kaniya. Nga siya ni anhi sa kalibutan, giluwas ta niya, siya nagpalansan sa krus aron bayran niya ang atong mga sala para ta niya luwason sa atong mga sala. Luwason ta sa bayad sa pagpakasala, mao na ang kamatayon. Muna ang atong pagtubo kaniya, nagkinahanglan kana sa atong pagtuo una diha kaniya. Kung mutuo misali ka kang Ginoong Hesus nga imong manluluwas, nahimo kang anak sa Dios. Mutubo ang imong kahibaw diha kaniya. Diha gibat-bat o gisulti diha sa Panultihon Kapitulo 3 versikulo 13 ngadto sa 16, ang atong maangkon kung naatay kaalam, ang atong makuha kung naatay kaalam. Klaro kayo dinhi ang gisulti. Bulahan ang tawo nga may kaalam ug panabot. Ngano man nga niingon man dinhi sa Panultihon nga bulahan ang tawo nga may kaalam ug panabot. Kung naa kay kahibaw imong magamit sa imong pagkinabuhi, bulahan ka. Kung taas kay kag mga panabot, taas kay kag mga nahibaw-an, layo kay imong maabot. Makabot nimo ang imong gusto tungod sa imong kahibaw. Ug niingon dinhi, mas daghan pa ang makuha gikan niini kaysa plata ug labaw pa kining bili kaysa bulawan. Tanawa mga igsuon, gitandi niya diha ang gikumpara niya ang kaalam ug sa kwarta ug sa bulawan. Kinsa may usa ka tawo nga atong ma-example niini. Ay numduman ninyo si Solomon.
unsay gipangayo niya sa Ginoo, unsay iyang gi pangayo sa Ginoo sa diyang giingnan sa Ginoo, unsay imong gustong pangayoon kanako. Si Solomon nangayo ora og usa, hatagi ako og kaalam. Wala siya mangayog kwarta diretso, wala siya mangayog bahandi, wala siya mangayog bulaw, wala siya mangayog dakong balay, mansion kung dili kaalam. Kay kung naa kay kaalam, naa diha nagagikan, sumala pas giingon dinhi, bililhon pa ang kaalam kaysa mga alahas. Walay bili ang mga alahas nimo kung wa kay kaalam. Unsa pa iyang gisulti? Padayon, ang kaalam naghatag kanimo taas nga kinabuhi ug maghatag usab kanimo dungo ug bahandi. So diha na, gidugang na. Kung doon na kay kaalam, gidugang na ang imong mga gikinahanglan. Eh nga naman, kung naa kay kaalam, may tungod sa saad sa atong Ginoo. Yung nag-ingon atong Ginoo, ang Ginoo magtagbaw, magsangkap ra sa tanan mong gikinahanglan. Kung na kay kaalam nga ang Ginoo mo'y tinubdan sa tanan, siya maoy imong duolon, siya maoy imong sangpiton, ug ang Ginoo nagsaad, siya magsangkap. Tanawan diha sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 19 nag-ingon, ang saad sa Ginoo ang atong mga kaalam, kung nasayod ta niini atong pun-an ang atong kaalam dinhi sa saad sa Ginoo nga nag-ingon nga ang Ginoo bersikulo 19 nag-ingon siya dinhi nga igsuon og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Hesus. Timan diha ni Kristo Hesus. Timan ni igsuon kung wala ka diha kang Ginoong Hesukristo, kung wala si Ginoong Hesukristo diha si imong isa kasing-kasing kining tanang bahanding naghingapin dili nini imong maimo. So ang atong buhaton mga igsuon na kinahanglan si Ginoong Hesus atong imbitahon, atong ilon sa atong kasing-kasing nga moy atong manuluwas ug manunubos. Kay nga naman gisulti dinhi ni San Pablo nga og ang akong Dios magsangkap sa tanan niyong gikinahanglan sumala sa hinangapin niyang bahandi diha ni Kristo Hesus. Dili kang bisan kinsa kung dili kang Ginoong Hesukristo na may atong manunubos ug manuluwas. So unsaon man naa na ko'y kaalam, wala ko'y kaalam sa pag adto kang Ginoong Hesus, unsa may akong buhaton? Tanawa diha sa buhat. Okay? Tanawa diha sa buhat nga nag-ingon kapitulo 20 bersikulo 31. Unsa may buhaton? Tumuo ka kang Ginoong Hesus. Unsay buhaton? Nag-ingon dinhi busa. Kinahanglan nga mutuo ka kang Ginoong Hesus. Bersikulo 31 sugod kapitulo 16 ningon siya. Okay? Sila mitubag saligi ang Ginoong Hesus ug maluwas kalakip ang imong panimalay. Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios ni adtong taknaa sa kagabihion gihugasan sa tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad ug gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Ug unya gidala niya sila ni Pablo ug ato ni Silas ug ang iyang mga kauban sa balay ug gipakaon. So unsay buhaton? Saligi si Ginoong Hesus nga imong manluluwas aron imong maangkon ang naghingapin nga bahandi na naa sa atong Ginoo. So dili diha dayon nimo madawat, kinahanglan mangayo ta sa atong Ginoo. Kinahanglan nga musangpit ta sa atong Ginoo. Kinahanglan mo ampo ta kaniya. Kinahanglan mo duol ta kaniya mga igsuon. So
So unsa man ang atong buhaton, atong itugyan diha sa Ginoo ang atong kinabuhi, ato siyang ilon nga mo'y aton manluluwas ug manunubos. So ang kaalam nga gihatag sa tuwa sa Ginoo, ang pag-ilakan niya ang isip mo'y aton maluluwas. Muna nga pinaka-importante kaayo nga kaalam nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Ang sumala pa ni panultihon nga ang kaalam mas labaw pa o dili ikatandi sa mga alahas ug bulawan. So ingon ana ka importante ang mga kaalam nga kinahanglan nato nga makatunan sa ato ang kinabuhi. So dili lang na mo adto ta sa eskwela, magpatudlo ta sa mga maestra sa eskwelahan, dili lang nga maminaw ta sa mga tudlo sa ato ang ginikanan, kung dili maminaw o magbasa ta sa pulong sa Ginoo nga gihatag nato, ug magkahadlok ta diha sa Ginoo. Magpabilin ta nga matinumanon diha sa Ginoo. Kinahanglan faithful ta, kinahanglan matinumanon. Kung doon na kay kaalam, matinumanon ka sa Ginoo. Kinahanglan nga ang imong pagka matinumanon gikan gayud sa lugar nga ang Ginoo maoy imong gikahadlokan. Ang imong pagka matinumanon kinahanglan nga makita nga ikaw nagpadayon gayud nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa atong Ginoo. Unsa man tawo manggialamon? Una, mahadlokon siya sa Ginoo. Mahadlokon siya sa Ginoo. Ngano man nga makaingon man ta nga ang taong manggialamon mahadlokon siya diha sa Ginoo. Unsa man ang gisulti sa Biblia may tungod sa tao nga mahadlokon diha sa Ginoo. So unsa man ang atong makita na kung ang tao mahadlokon diha sa Ginoo. Ang tao nga mahadlokon diha sa Ginoo, ang Biblia nag-ingon nga usa kini siya nagpakita og pagtahod sa Ginoo. Usa ka example ang mahadlokon sama sa usa ka bata atong mga anak. Unsa man iyang ipakita nga nahadlok siya nato? Respeto. Nagrespeto siya isip natong mga ginikanan. Muna gipakita niya nga nagrespect siya o mahadlokon siya nato. Mahadlokon ang usa ka bata sa iyang ginikanan. So unsa may gipasabot iyang mahadlokon tas Ginoo? Kung magialamon ta unsa man ang gipasabot sa Biblia kung mahadlok tas Ginoo. Unsa may giingon diha sa pulong sa Ginoo, atong basahon sa Proverbs 8 verse 13 or sa Panultihon kapitulo 8 bersikulo 13 na nag-ingon diha. Kapitulo 8 bersikulo 13 nga gisulti dinhi, ang pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo maoy pagdumot sa dautan. Gidumtan ko ang pagpagarbo o pagpagahiatason o mga hiwi o magmalimbungon nga mga pulong. So gisulti na klaro kayo mga igsoon. Ang imong pagkahadlok diha sa Ginoo, pagbaton o kahadlok sa Ginoo, mao na ang atong pagtahod sa Ginoo. Pangutana, kinahanglan ba nga mahadlok ko sa Ginoo? Unsa man ang pagkahadlok sa Ginoo? Tan-awa diha sa Panultihon bersikulo 7 sa kapitulo 1 nga gisulti dinhi sa Panultihon nag-ingon, ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo maoy sinugdanan sa kaalam. Wow. Pagkaanindot. Dili lang kay pagtahod nimo sa Ginoo, pag ila nimo sa Ginoo, mao pagi sa dalan sinugdanan nga makabaton ka og kaalam. Ang pagtahod o
baton og kahadlok sa Ginoo maoy sinugdanan sa kaalam. Pero si Isaiah kapitulo 43 bersikulo 1 nag-ingon siya mahitungod sa kahadlok. Nag-ingon siya dining explain niya ug iyang gisulti. Isaiah kapitulo 43 bersikulo 1. Isayas awa diha sa inyong Biblia. Si Isayas, okay, versikulo 1 ang nagaingon. Apan karon mao kini ang giingon sa Ginoo nga maoy nagbuhat kanimo o Hakob ug nag-umol kanimo o ayaw kahadlok kay gilukat ko na ikaw, gipili ko ikaw, ikaw ako na. Magmahadlokon ba ta? Siguro nahadlok taron sa mga panghitabo nga niabot sa ato sa kalibutan. Kuyanap ni coronavirus. Ingon lang sa atong presidente virus. Hindi kuyanap sa tawhanon. Mahadlok kita. Dili ta mingon kay manggilamo ta, di ta mahadlok. Natural nga mahadlok ta kay gikan na sa sinugdan nga ang tao mahadlokon. Kinsa man ang unang tao dinhi nga nahadlok sa dihang nangita niya ang Ginoo? Si Adan. Diha magsugod ang kahadlok sa dihang gipangita siya sa Ginoo ug mitago siya, miingon siya, nahadlok ako, mao nga nitago ko. Natural na. Unsa pa may mga kanang rason nga mahadlok ta. Dili lang mahadlok ta sa kaaway, mahadlok ta sa coronavirus, mahadlok ta sa sakit, mahadlok ta sa kanang sa may kahadlokan. Unsa may mga kanang naghatag niyo nga mahadlok mo. Unsa may nakatrigger nga mahadlok mo. Atong timan-an nga ang pagkahadlok gamahanan kay na siya. Ang pagkamahadlokon gamahanan kay na siya. Ngano man? Kay usa na siya ka emosyon. Powerful kay na siya, gamahanan kay na siya. Ang kahadlok maunay mo barog diha sa atong kaugalingon ug mo'y mugunit nato nga di ta makapadayon. Nga mohunong ta, moatras ta kay mahadlok ta. Dunay usa ka ilustrasyon labi na kanang magtan-aw tag salida ng mga sana horror sa imaginasyon. Mahadlok ta. Ngano man nga magkahadlok mata tungod ni ana nga mga naa sa atong hunahuna. Unsaon man nato pag-avoid, unsaon man nato paglikay ni anang mga kahadlok, unsaon nato paglikay sa atong kahadlok, unsaon nato paglikay kung mahadlokon ta, unsaon man kinahanglan tag kaalam, kinahanglan tag wisdom, kinahanglan tag nga ma-educate, kinahanglan tag nga maka-eskwela, kinahanglan tag nga matudloan, kinahanglan tag giya. Muna kinahanglan tag kaalam, kinahanglan tag mutubo, kinahanglan nga ato nga unsa man atong sabton ug atong kanang naggakson ug atong lantawon una-unaon sabton nato unsa may nahitabo. Dili lang nga anang nahadlok ta, kinahanglan tag bugbuhat ug aksyon. Kinahanglan tag ato kana siyang kanang batukan nga dili ta magmahadlokon. Kay ngano man naa man nato ang Ginoo. Kinahanglan nganlan nimo imong kadlok sa man imong kahadlok. Imo na inganlan imong kahadlok. Unsa man na imong kahadlok? Hangtod sa hangtod ba? Dili. Kinahanglan nga kung mahadlok ka, imong itugyan ngadto sa Ginoo. Dili lang nga magmahadlokon ka sa mga niabot ka nato kay ang Ginoo nagsaad nato nga dili tanya biyaan o dili tanya pasagdan
sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga ato nang timan-an. Kinahanglan nga kita suportado ta ngadto sa atong mga kahadlok. Na kita naatay kaduulan, natay kasagpitan, natay ka anang hangyuan og tabang. Ang Biblia nagsaad ang pulong sa Ginoo. Nagsulti diha sa Filipos kapitulo 4 bersikulo ngadto sa 6 ug 7 nga nag-ingon dinhi, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kung dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing o hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Nindot kayo mga igsoon. Di ta magkabalaka, di ta magkahadlok. Kung dili atong pangayoon sa Ginoo, nakita nga tagaan o mga emosyon nga mahadlokon. Kung dili, magmalig-on kita. Kinahanglan makabarog kita. Kinahanglan makapadayon kita. Sumala pas gisulti niya dinhi, kinahanglan na dili kamo magkabalaka sa bisan unsa kung dili pangayuan ninyo sa Dios. So ang gisulti dinhi ni San Pablo nga kinahanglan maampuon ta. Dili lang nga mangalamon ta, mahadlokon ta sa Ginoo, mainampuon pa ta. Prayerful. Mainampuon ta kanunay, di ba nag-ingon si San Pablo, pag-ampo kamo kanunay. Unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 17. Pag-ampo kanunay, ayaw paghunong pag-ampo. Muna ang gisulti sa atong Ginoo. Ngano man, para di ta magmahadlokon. Pero mahadlokon tas Ginoo. Mas maayo na nga mas mahadlokon tas Ginoo. Ang paghadlok sa Ginoo mao na sa karakter sa maayo nga Kristohanon nga atong ipakita na kita mahadlokon diha sa Ginoo. Ay ngano man mga igsoon nga ato man ang buhaton ngano magmahadlokon man ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gamhanan siya. Ang Ginoo mahimo niya ang tanan. So unsa man ang atong angay buhaton, unsa man ang challenge nato tanan. Una, atong i-apply, kinahanglan magpaubos ta. Kinahanglan magpaubos ta. Kinahanglan atong ipaubos ang atong kaugalingon. Kung ang atong garbo mo pataas na gani, kinahanglan ato nang ipaubos. Ngano man, ang pagpaubos, mauna ang tao mag-alam. Tanawa dia sa Panultihon kapitulo 12 bersikulo 2 nga ang pagpaubos sa tao nagagikan ang kaalam. Kapitulo 11 bersikulo 2 nag-ingon, maulawan gayod ang garbuso, mas maayo ang pagpaubos. So ang garbo na gani may patibabaw, maawaw ka. Pero kung magpaubos ka, unsa man, maayo ang pagpaubos. So kinahanglan ang pagpaubos nato. Kinahanglan nga bisan asa ta mo adto, mahal, kinahanglan mapaubsanon ta. Pasensyoso ta. Kinahanglan taas ang atong pasensya. Dili ta dali masuko. Labi na karon nga balik na ta sa new normal, nigbalik binayranay sa bil, gusto gyud nga mauna o ganang sa linya. Pakita nato nga usa ta ka Kristohanon. Mapaubsanon ta. Ipaubos nato. Di na to ipakuan ang atong garbo nga naanay nakauna mo insert kita.
usa ka example sa atong mga kinaiya, mga karakter. Ang pagkahadlok sa Ginoo ang pinaka nindot gayud nga ipakita ang kinaiya nga Kristohanon maunang magpaubos ta. Ang pagpaubos nato bisan asa ta moadto, bisan unsa pa atong buhaton, sumala pasagi hatag sa Ginoo natong kaalam nga ang kaalam pinaagi sa atong pagpaubos ang Ginoo magmalipayo nato. Kung sa may mga atong madawat ng mga panalangin, kung ang Ginoo malipay nato, sa may mga maangko nato, nagsaad ang Ginoo na kung ikaw mangayo, ang imong madawat, ang imong gipangayo. Kung ikaw magatawag kanako, ako magatubag kanimo. Ang pulong magsaad nato. Ang Ginoo gasaad nato. Kung ang Ginoo magsaad gani siya ang Ginoo, dili o dili gayud siya magbaka. Ang tanan niyang gisaad matuman niya. Kung nag-ingon siya, ayaw kamo kaguol, ayaw kamo kabalaka, salig kamo sa Dios. So alang kanatong tanan nga nagasalig sa Ginoo o kadtong mga tao nga wala pa mosalig sa Ginoo, ang yoon ko ikaw karong adlaw mosalig ka kang Ginoong Hesus nga imong manluluwas ug manunubos. Makapangayo ka bisan unsa nga imong gikinahanglan diha kaniya. O aron ka na mahitabo, imong ilhon si Ginoong Hesus nga imong manluluwas ug manunubos sa imong kinabuhi. Angayog pasaylo paghinulsol sa imong mga sala ug dawata ang grasya, ang gasa sa kinabuhi nga walay katapusan nga diha lang nimo maangkon diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kay nag-ingon ang atong Ginoo, ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran, walay makaadto sa Amahan kung dili mo agi kanako. Mo nag-ingon sa atong Ginoong Hesukristo. So unsa pa may nakababag, unsa pa man na ang hasol ni kanimo karon, ang nagkinahanglan tag kaluwasan. Niini karong mga panghitabo, mga pagsulay ni abot sa atong kinabuhi, kinahanglan nga motuo kang Ginoong Hesus nga imong manluluwas o manunubos sa imong kinabuhi ug wa nay lain pa. Kung dunay gusto mo dawat karon, dungan ka nako sa pag-ampo. Atong duko atong mga ulo, pag-ampo ta. Among dalaygon o balaan langitnon nga man ang itugyan kanimo. Among mga igsuon karon muangkon o muila nga ikaw ilang manunubos sa ilang kinabuhi, isulti ang imong pangalan kung ilha si Ginoong Hesus na imong manluluwas agkuna nga ikaw makasasala ug walay mahimo sa pagluwas sa imong kinabuhi, na ikaw nagkinahanglan kang Ginoong Hesus na mo'y imong Diyos ug manluluwas, Ginoo, buhi ang gialagaran karon. Ini siya nagiangkon ko ikaw, giila sa akong kasing-kasing na ikaw namatay o gilubong kung nabanhaw pag ikatulog ka adlaw. Pangayo pasaylo sa imong mga sala. Kay ang Ginoo andam sa pagpasaylo kanimo. Ilha siya, angkuna siya, imbitaha siya sa imong kasing-kasing. Kabangi usab nga akong mga igsuon Ginoo, among pamilya nga wala pa makaila diha kanimo. Kini mga panghitabo karon nga ikaw anaa sa imong mga plano aron sa pagpasiguli sa tanang tawo nga naga sa likway kanimo Ginoo. Anaa ikaw sa imong mga plano ug mga buhat karon sa kalibutan. Imo kining tanan kabubuton Ginoo. Tabangi kami na sa among pag-alagad, pagsimba kanimo, among pagpadayon nga dili ni magkalunod. Tabangi ang among mga igsuon Ginoo, mga tumuluo, labi na gid kadtong mga mahuyang nga dali mapukan ang ilang pagtuo Ginoo. Dugangi ang ilang pagtuo, taliwala nining pagsulay sila makasugakon, sila Ginoo makapadayon, dili sila mo-give up, dili sila mohunong
kung dili mapadayon og gunit diha sa imong pulong, sa imong saad. Salamat kay Ginoo na ikaw nag-ingon. Bisan asa kami moadto, ikaw magauban ka namo. Ikaw nag-ingon nga dili kami magkagaguol kung dili magsalig lang kami diha kanimo. Magatawa, magasangpit, magapadayon sa pag-ampo kanunay. Salamat kay Ginoo sa panahon nga imong gihatag kanamo. Panalangini kami kining tanan among giampo pinagi sa ngalan sa tong Ginoong Hesus. Ang tanan mingon, amen.